unta kami nga makakita. Naluoy si Jesus kanila og gihikap niya ang ilang mga mata og diha-diha nakakita sila og misunod kaniya. Let's pray. Lord, salamat kaayo nga karon nga kagabhion kaluy-an mo usab kami og hikapon mo kami aron kami makakita og mosunod kanimo, Ginoo. Salamat sa diretsong kaayuhan. Nagaampo ako, O Lord, sa tabang sa imong balang espiritu na mga mensaheng among madungog mapuslanon para sa among pagkinabuhi ug kami usab mahimong mapuslanon para sa imong mga buluhaton. Salamat kay Lord nga doon na kay mga pamaagi unsaon nga kami imo gayong magamit sa pagsulti sa imong mga mensahe ngadto sa uban, sa pag share sa kaluwasan nga imong gihatag diri kanamo, Ginoo, sa pagpaambit niini. Pasabta ang kada usa karon ug himoa gayud o Dios nga madaogon ang among kagabion sa pagpaminaw sa imong mga mensahe. Dili ni maagaw sa kaaway, Lord, in the name of Jesus. At kini nga mga pulunga among mahuptan, Ginoo, sa pagpadayon namo sa among pagpakiglakaw kanimo. Mao ni ang among giampo, pasalamatan ka in Jesus name. Amen and amen. Magapanglingkod tang tanan. Kining atong hisgutan rong kagabion mga igsoon giuluhan ni siya buta sa kamatuoran. Buta sa kamatuoran. Diha sa Bible, ilabi na sa ministry ni Lord, nining upat ka ebanghelyo sa Mateo, Lucas, Marcos ug Juan, makita nimo nga naghimo siya mga milagro. Pero dili gyud na maoy pinakatumong sa tong Ginoo nga maghimo siya mga milagro. Gihimo lamang na niya aron nga pag matuod nga siya gayod ang Misaya. Unya ingon dito si Juan nga gisulat kining mga ilhanan og katingalahang buhat aron kamo motuo. No? Na ay ebidensya nga siya gayod mao ang Misaya mga igsoon. Karon atong isgutan ning buta sa kamatuoran mo ni ang title. But tanawon usa nato mga igsoon ang kinini ang panghitabo. Because usahay dunay mga tawo nga wala ni ining maong gasa sa panglantaw. Pero sila pahinuon ang mas nakaklaro kaayo o mas nakaila. Samtang dunay mga taong nagsiga ang mata, makakita ba sa kahayag? Pero dili kayo nila maklaro, dili kayo sila makakita. Mo ni ang problema. Then, kitang mga Kristohanon, giablihan ang atong mga mata sa Ginoo. Na makakita tas kamatuuran, makita nato ang kaluwasan diha ra gyud kang Kristo, o niya makaplagan nato ang dalan ug ang kinabuhi nga mao ra gyud si Kristo. Sa pagpadayon nato sa pagpangalagad, nagkulang ta sa atong panahon, nagkulang ta sa ato ang higayon nga mas malig-on pa ang atong pagpakiglakaw sa Dios. Og nahimo nga nakonekta og dako kayo ang impact sa atong pagka-connect ni ining kalibutana, mga butang ning kalibutana, hinungdan nga mulabo na puning ato ang panglantaw diha sa Ginoo. Panglantaw sa atong pagpangalagad, panglantaw sa pagsimba, panglantaw sa mga buluhaton sa Dios. Og daghan gyud sa mga Kristohanon nga kanhi makakita pero karon nabutaan sa mga butang sa kalibutan. Mabutaan sa pagdumot, mabutaan sa garbo, mabutaan sa kaaway, malimbungan. Manang dapat kita makasabot og ayo niini. Dunay duha ka line sa gospel karon nga atong gibasa, dunay duha ka line diha nga nibalik. Dunay duha ka line ug kana siya mao ang siyagit sa duha ka buta.
duha na kabuok. O kabalo mo mga igsoon, kung analyso na ito nag-ayo, kanang duha kabuok nga gibalik diha, mao na siya ang pinaka-importante kayo o katingalahan kayo. Now, paminawan Ingon siya, so Jesus, balik sa, asa na to? Balik sa verse 29. Sa ilang pagbiya sa Jericho, daghang tawo ang misunod kang Jesus. Great multitude. So, kung imong lantawon kinsa man ang mga buta, giunsa Manila pagkabalo hain ni ana si Jesus. Ug nganong kana sila, ug nganong nga kana nga panon, naibaw-an nila nga si Jesus naa diha samtang naglabay. Ningon diri great multitude followed him. And I believe nga kining gasunod nga mga multitude, kining katawhan nga nikuyog ni Jesus nga nagsunod kaniya, kini silang tanan mga makakita. And maybe some of them kaniadto may mga problemas panglawas giayo sa Ginoo o karon nagsunod sa Dios. Ang uban kanila tingali katilaw gyud sila, nakakita gyud sila og tinuod nga kabililhon mao nang gibiyaan nila ang unsay ilang mga gikabisihan sa kinabuhi og nisunod gyud sila sa Ginoo. Ang uban usab tingali naa niya ang pulong nga maoy naghatag sa kinabuhi, propeta ni siya, unsa pa ilang panglantaw og mo nang misunod mo ningo diha. Nagpunsisok nga katawhan, hilabihang daghanang katawhan nga misunod kang Hesus. Ato ning makita next verse ingon siya. Sa verse 30 ningon diha nga may duha ka buta nga lalaki nga naglingkod daplin sa dalan. So kasagaran kini mga buta, ibutang ni sila sa daplin sa dalan kay mo ni ilahang maka-income sila, mang limos. But actually, dili gud sila mo nagkinahanglan sa kwarta. Ewa, man ganin na sila kabalog pilay presyo. Pilay kantidad sa ilang nadawat. But mo ilang mahimo, kay wala man sila laing paagi. So ibutang na sila sa ilahang mga minahal, kapamilya, gibutang sila sa dalanon, arong manglimos. Ningon siya, ningon ang Bible, nakadungog sila nga si Jesus, hapit na mulabay, busa misinggit sila. Tanawa kung sa ilang singgit. Kaliwat ni David, kaluy iintawon kami. Muni una, mauni ang una nilang gisinggit, kaliwat ni David, kaluy iintawon kami. Diba? Kaluy iintawon kami, son of David. Now, ang pangutana, unsa man daay ning gitawag og son of David kaliwat ni David niining panahon na. Kung masubay nato ang mga propesya, giingon dito nga ang Misaya, ang mangluluwas, ang only son of God, magagikan siya sa kaliwatan ni Judah. Og si David gikan siya sa kaliwatan ni Judah. Og ang kaliwatan ni David kung imong subayon maabot gayod ni Maria og ni Jose. Kinsa giila nga tawhanon nga ginikanan sa atong Ginoo. So, tawgon siya son of David. Kay gi-prophecy naman daan dito giingnan si David nga David, mulungtad gayod ang imong gingarian kay duna unyay kaliwatan, dunay liwat, dunay kaliwatan nga magagikan mismo diha kanimo nga muhari hangtod sa hangtod. Ug ang unang katumanan ni ana mao si Solomon. Apan si Solomon natapos ang iyang pagkahari ug namatay siya ug ang perfect gyud nga katumanan dito ni Jesus. Nga siya ang kaliwat. Tan-awon nato ning mga buta mga igsoon. Of course, ang ilaha nga grabe kayo nga senses mga igsoon, gamit kayo nila ang nabilin. Ang ilang sense of touch, kanang ikapon nila, kapaon nila, kapon lang nila. O niya, smell, simuto nila. Dayon, kanang hearing yun, kinagrabihan gina. Ang hearing nila, o niya, kanang ilahang taste, panglasa. Mo na'y gamit kaayo nila. Pero atong makita sa atong pagpadayon sa pagtuon,
nga kining mga butaha sila ang mas nakakita gayud kaayo ug mas nakaklaro gayud kaayo sa kamatuoran kaysa uban nga nagsunod-sunod sa panahon ni Jesus. Gani, buta sila pero niingon sila, Son of David. It means, nakabalo sila sa kamatuoran. Nakakita sila aning kamatuoran nga ang mangluluwas, ang milagroso nga anak sa Dios magagikan gayod sa kaliwatan ni Juda ni David og matawo siya og mahimo siya nga mangluluwas mga igsoon. Magpakita siya mga ilhanan, maghimo siya mga milagro og daghan na ni silang mga nadunggan. Og imong lantawon ni pag-ayo samtang magsubay ka sa kinatibuk-an sa upat ka gospel mga igsoon. Dunay daghang gibuhat si Kristo. Og kining gipangbuhat sa atong Ginoo, makita og ayo sa mga Pariseo, sa mga Saduceo, sa mga pangulong Hudyo, sa mga manunulat, sa mga expert og balaod. Kita kayo sila, pero dili sila mutuon ni Kristo. Samtang ang buta, dili makakita, unsa kay ang itsura, unsa pa kay ang ipangbuhat, igo lang tang nakadungog, pero maoy mas nakaila, mas nakaklaro, nga kinisya, mao ni ang giprophecy sa kapanahunan sa mga prophet, nga siya ang kaliwat ni David, nga giingon diha nga kaliwatan nga ang paghari mulungtad gayud. Amazing kayo. And tanawa kung sa'y naitabo, ningon sila, kaliwat ni David. Kaluy intawon kami. Kana rangalain nga kaliwat ni David. Sabayon ni mo na siya sa mga panagna. Makita ni mo nga naa sila'y kaalam, bisan to o dili sila makakita. Samtang nagsiga ang mata sa mga Pariseo, nga nagtuon sa propesya, sa mga balaod, bisan sa gisulti nga si David gayod ang iyang kaliwatan, muhari, hangtod-sangtod, pag-abot ni Jesus, wala kakita, buta sa kamatuoran, dili makakita sa kamatuoran, or makakita sila pero gipiyong nila ang ilang mata sa kamatuoran, tungod sa kasina, sa garbo, kahadlok, o kay dili nila dawaton ng Ginoong Hesus mo nang nagpakabutag yun sila. Samtang ang buta mao'y tinuod nga nakaklaro o nakakita mga igsoon. Dunay usa karon ka kapitan sa kasundaluhan. Sa 2016, gera sa Mindanao, nasabugan siya bomba, mo nang nabuta siya. Nakalimot ko sa iyang apelido, pero bisan pa sa iyang buta, sa buta na siya, ga-vlog na siya karon. Akong imong lantaon, kung mag-vlog siya, siya magama siyang kape, siya iyan ang kapkapon na tanan. O niya, siya ga-arrange sa iyang gamit. Munang siya, sabi ko sa inyo, huwag niyong ilipat yung kutsara ko. Sabi ko sa inyo, huwag niyong ilipat yung dispenser. Kay og balhino, hindi na siya katuod. Og asa. Guol kayo siya sa diyang nabuta siya, tungod kay ni-appeal siya sa sundalo, scout ranger man siya. Ni-appeal siya sa sundalo nga, kumplito gyud siya. Nya tungod siyang pagpanerbisyo, nabuta siya. Sa nanglabay nga mga kapanahonan, ang mga men in uniform, pagka nagkinaunsa sila, makadawat lang na sila mga benepisyo, pero wala na, dili na. Ilang pamilya, sila mismo silang kaugalingon, dili na normal, kulang na. Pero gitry yun niya nga daw normal siya because scout ranger man siya. Sabi ng training sa ranger, maana man na dito, pag wala kang nakita, kapain mo. At habang may lupa, takbo. Pag wala na, langoy. So, master kayo niya ang kuan. Nya karon gi-promote siya. Bisan og dili na siya makakita, gi-promote siya karon. Og ang iyahang trabaho mao nga siya maoy tigpamaba. Gamiton siya para mo encourage sa mga disabled, sa mga tawo nga naay problema sa panglawas, mga PWD, siya mo'y dasig, siya mo'y musulti, siya mo'y muligon, siya mo'y tigpamaba sa mga kasundaluhan. Bago lang, kagahapon man na siya gipromote. Buta siya. Pero imong tan-awon mga igsoon, usahay, kining tawo nga naay makita.
simple kayong ilustrasyon. Kita kayo ang hugasan, pero di yun. Papiyong-piyong yun. Kita kayong trabahoon, pero papiyong-piyong yun. Pero usahay kini mga tao nga dili na makahimo, mao pa hinuoy mas dakop mahimo. And look at them. Multitude silang nagsunod sa Ginoo. Kinsay nakabenepisyo ang nanglingkod sa dalan nga mga buta because ang multitude hanap way klaro, way siguro kinsa nilang gisunod-sunod. Propeta ra ba ni? Or si Elijah ba ni? Or si Juan ba ning nabanhaw? Or kinsa ning ilang gisunod-sunod? Pero ang mga buta, kasabot kay sila, kaklaro kay sila, son of David ne, agkatuning gi-prophecy, nga son of God, nga kaliwatan ni David, nga mahimong muhari hangtod sa hangtod. So they cried out, son of David, anak ni David, have mercy on us. It means, sigurado kaayo sila kung kinsa ang ilang isangpit, bisag dili sila makakita. Samtang ang mga Pariseo, gasiga ang mata, yod kaila sa atong Ginoo. And ang kurat, kini, daghang Kristohanon, gunit og Bible. Pero sirado gyapon ang salabutan. Mabadlungan ang kasing-kasing, sirado na dayon ang kasing-kasing. Matudluan, maigo sa wali, mabuta na dayon. And listen to this. Because sure kayo sila nga maog yun ni ang Misaya. Sa ila palang gisulti, kaliwat ni David. Nya I tell you, daghan magkaliwat si David. It means, kaila yun sila, bisag di sila kakita. Nga dili ni nga si Tarpulano, dili itong kaliwat ni David nga anak ni Kuan, dili ito. But kinig yun nga Misaya. Kining milagroso. Kining gamhanan. Kining maghari hangtod sa kaangturan. Mao na ni. So ilang gitsangpit. Son of David. Lord, anak ni David, kaluy kami. Now, kung dili ka magduha-duha, og nakasiguro ka, bisag napay mo pahilom nimo, napay mo babag nimo, basta kay sigurado kang mao na gyud na. Kana bitang usa ka lalaking maninguha sa usa ka babaye, kung sigurado na siyang maunag yun ang babayhana, ang iyang ikauban hangtod sa hangtod, bisag kinsa pa imo babag. Mas mo grabe pa hinuon na siya. Mas mulala pa na. Tanawa ra guni. Oh, next verse. Samtang nagsiyagit sila, ningon sila, Son of David, have mercy on us. Usay sunod na itabo, mga igsoon, verse 31. Ang sabi ng verse 31, and the multitude rebuked them. Ang sabi ng mga tao, shh, tahimik. Huwag kang maingay dyan. Mag-antay ka lang na may magbigay sa iyo ng pera. Huwag kang maingay. Dyan ka lang. Stay put ka lang. Ay, samok-samok. Ito naman, no? Girebuke sila. The multitude rebuked them because they should hold their peace. Ayaw mong saba. Marabag ka na uban. Nga naman mong maglukso-lukso, mamuha ng simbahan. Sakit-sakit, mamaw, hallelujah, dapat nasulod sa simbahan. Ayaw, saba. Balaan ang Ginoo. Kasi sa alata, dapat. Tanawar ko na. But they cried more, saying, have mercy on us, Lord, the Son of David. So dang girebuke sila, gipahunong sila, gibabagan sila, na ay mupugong sa ilaha, the more hinoon sila, mas diinit noon, mas di grabe hinoon sila because they were sure. Kinsa ning, unsa ning nga opportunity nga ila karon nga masinati, kay gayuna ni, encounter na ni, mauna ni, wa na laing igayuna ni, og sigurado gyud mi, nga mauna ning igayuna. Kaya usahay mga igsoon, sa una natong pagtawag, muragwa ta na dungog. Sa una nimong pag-ampo daw, muragwa ka na dungog. Unya, doon na pa dyan mo honghong ni mo. Di ka tubagon. Pagilom na lang. I-discourage ka. Makasasaka. Nakasaka. Pasting-pasting pa dyan ka. Pero pasag din na sila. Sure yun ka. Nga ang imong Ginoong gisimba. Si Ginoong Jesucristo. Tanawan ni sila, gipahilom. But the more noon sila,
nga nagsagit. The more rin kana bitang lutuson ka, nya mong init ang pagpangalagad, kini tinuod gyud kong Kristohanon, kay gilutos ko. Praise God. Di kay, pagay na ako pagsimba, lutuson naman ko, di na lang ko, ay. Sagit sila. Why? Klaro kayo nila nga mauni ang Ginoo, nga mauni ang mangluluwas, nga mauni ang Misaya, nga mauni ang gisgutan sa mga balaod, gisgutan sa mga propeta, o gisgutan sa mga salmo, ug atong nadungog sa kanunay, maugyod ni siya, Son of David, who will reign forever. Mauna gyud ni kaliwat ni David. Ilang gitawag. And ingon na dayon ang katawan, saba ba? Paghilom. Sa diyang gipahilom sila, samot na noon silang nagsagit. And sa ilang pagsagit, mga igsoon, nagpakita lamang na nakailag yun sila kinsay ilang gisangpit. Maorag yapon, nibalik ang line, ingon sila, Son of David, had mercy on us. Have mercy on us. Ingon ang verse 32, mga igsoon. Mihunong si Jesus, og nangutana kanila. Induta, no? Kana bitaw, naa niya ang tanan o niya pangutanon kag unsa may gusto nimo. Napa mo? Yung alam mo yung tao na nagtanong sa iyo. Nasa kanya ang lahat. Tapos magtanong siya, anong gusto mo? Unsay gusto nimong may tabo? Tanawa ra gud na. Hunong siya, iduol kanila o gipangutana unsa may inyong gusto. Sa verse 33, sila mitubag, sir, gusto unta kami nga makakita. Hello? Tira. Pangutan ako no ang mga Kristohanon ron ug unsa ilang gusto. Sa may gusto nimo, pastor maminyo ko niya. Sa may gusto nimo, nindot nga bay. Sa may gusto nimo, dakog sweldo. Sa may gusto nimo, madato me. Pero sa pagkatinuod lang mga igsuon, nakasulat ni dire og karong gabi una gisultian ta ni Lord unsay atong gusto because buta man sad ta. Ug unsay nakabuta nato ang atong kabalaka kawaladon problema tanan nga gusto natong makakita ta kasulbaran. Naa na ta diha naka-focus ug wala na ta nakauna-una nga Lord ablig yun ang akong panglantaw Ginoo aron makakita kog ayo sa umaabot, makita na ko Ginoo ang imong mga plano, makita na kog ayo ang akong kaugalingon nga maglakaw gyud sa imong kabubuton. Tanawan ni sila gipangutana sa may inyong gusto. Wala sila nangayog material nga butang. Usually buta pa ito, Lord have mercy on us. Pagduol ni Lord sa inyong gusto. Wagi sila na kwarta Lord, mo na niya mo ang trabaho baya. But ningon sila gusto ming makakita. And you know what? Na mga panahon gasigan ni atong mata. Pero dili na ganita kabantay, di na takaklaro sa gibuhat sa Ginoo. Hello? Mananingon ng Bible, may mga mata sila di kakita, may mga dalunggan di kadungog. Unsa man ang gisimba nila. So sila nga nagsimba, mahisama pod. Nga dili pod makakita, dili pod makadungog. Iyo siya, unsa inyong gusto? Ang ilang tubag, gusto unta kaming nakakita. Unya sa verse 34, naluoy si Jesus kanila, o gihikap niya ang ilang mga mata, o diha-diha, nakakita sila, o misunod kaniya. Wow. Muna akong nakitaan mga igsoon. Kinibitaw mga tao nga wala nag-expect nga muna'y buhaton sa Ginoo. Pagbuhaton na ni Lord, inighuman anak musunod sa Ginoo. Ang tema sa atong Thanksgiving, turn back to God and give thanks. Pulo kasanlahon, usaray ni balik nga nagpasalamat. Di ba? Ato po ka sa Acts chapter 3, sa diha nga si Juan o si Pedro, dong sila dito sa templo, aron mag-ampo, may makilimos dito nga di kalakaw, unya ningon sila, plata, bulawan, salapi, wami.
apan sa ngalan ni Jesus tindog. Gyalalayan nila. Ang nahitabo mga igsoon sa diyang naayon na siya, mikuyog nila og nagsimba, nagdaig sa Dios. Napa mo? Diri na pod. Kining duha ka buta sa diyang naayo sila, sa diyang nakakita na sila, nisunod sila sa Ginoo. Kabalo ba mong daga mga taong katilaw og milagro pero labi na nga napas balatian, Lord tabang pag nanay milagro mamiya nas Ginoo. Kung maayo lang ko Lord. Pero wa na nitalikod na sa Ginoo. Mamiya na sa Ginoo. Now, atong lantawon ang kinabuhi sa duha ka buta ug ato ning ikumpara sa kinabuhi ni ining mga Pariseo mga igsoon. Sa diyang ang atong Ginoo nanudlo siya na madlong og nagsaysay sa mga kamatuoran. Niingon ang iya mga disciple nga, Lord, wa ba ka kabalo nga ang mga Pariseo nasakitan, naigo sa imong wali? Na-offend sila sa imong wali, Lord? Now, atong basahon, mga igsoon, unsay tubag sa Ginoo sa Mateo 15, versikulo 14. Ningon ang Mateo 15, versikulo 14. Muna tubag sa atong Ginoo nga tos iyang mga tinunan. Kay sa 13 ingon man sila ang tanan nimo. Na? Sa 10, 11, and 12. Kining sa verse 12, niingon ang miduol kaniya ang iyang mga tinunan og miingon. Nasayod ka ba nga naglagot ang mga Pariseo tungod sa imong gisulti? Ang tubag ni Lord sa verse 13 pamatian ang tanang tanom nga wala gitanom sa akong amahan nga atoa sa langit pagaibton. Unya sa 14 niingon, pasagdi sila kay sila mga giya nga buta. Tanawan o kung ang usa ka buta maoy mag-agak sa laing buta, silang duha mga hulog sa kanal. So, katubit ang niingon ko nga, kining mga buta, dili tuod sila makakita, pero sila maoy mas nakaklaro o mas nakailagyod sa Ginoo. Mo ganing niingon sila, son of David. Pero ang mga Pariseo, muna akong giingon, nagsiga ang mata. Pero ningon si Lord, pasagdi sila, kay mga buta sila nga giya. O ang ilang giyahan, buta po, din hulog po sila. Duha. Pinakaunang camp nga gihimo din sa Lourdes, kadong naay balaon ba? Kanang naay pasanon. Baba mo na. Diri no? Balahon mo sa mua. Baba. Unya, kining ni ang gapasan sa iyahang amigo, gitaptapan ang mata. Unya, kadtong to ang iyang gipasan, nga abli ang mata. So, katong iyang gipasan, maoy mo guide nga, diri agi, muna niya, maoy mo guide, og asa ang lakang, o atras, soong tagamay, o liko, katong iyang gibaba ba? No? Na maunsa na lang kung ikaw nga pasan, buta, ang imo pong gipasan, buta. Naningon si Lord, pasagdi na mga Pariseo, kay mga giya na silang buta, o ang buta, nagagiya, o laing buta, nangahulog sa kanal. Because, ang mga Pariseo, di mo dawat ni Jesus, sila nanudlo sa mga Hudiyo, nga di po mo dawat ni Jesus. So, ang buta, gagiyag buta, di hulog sa kanal. Susiga ilang mata, kaila kay sila, nagbasa sila sa scripture, kabalo sila sa balaod, sa mga salmo, o sa mga propeta nga mga sinurat. Ilang gitunan gyud og ayo, og nag-ingon sila nga ang kinabuhi nagagikan ni ining mao nga balaod, ning mao nga mga salmo, mga propeta. Pero pag anhin na sa atong Ginoo buta. Wa sila kaklaro, wa sila nakaila, samtang ang duha ka buta nakaila og ayo. Kaya dili ta magpasigarbo mga igsoon. Kaya nga akala nato lamang ta sa uban. Akala mo lang 'yon. Pero meron. Akala nimo lamang ka sa uban, 'yun palay. Naa sila'y nakita nga wala nimo nakita. O ang ilang nakita labaw pas imuhang nakitaan.
Look at the Pharisees. They're so wise. Grabe ni sila ka mga maalamon. And model ni sila. Kamantay, mga nang model sa shampoo. Mga na ipakita ko nilang buhok nga, maog yun na, arong halin ng shampoo. Kini mga Parisiyo, nagtudlo ni sila nga ang Diyos, maune. So ilang ipakita sa ilang pagkinabuhi. Pag ani na ni Kristo, uy, baliktad lagi ang pagkinabuhi ni Kristo, aning pagkinabuhi sa mga Parisiyo. Ang pagpanudlo ni Kristo lahi kaysa sa gipanudlo sa mga Parisiyo. And you know what? Ang gitudlo sa mga Parisiyo, naghatag Ginoo dugang kangit-ngit. Samtang ang gipamulong sa atong Ginoo, nagagiya, nagahatag og kayag moingon ang Salmo 119 verse 105. Ang imong pulong o Dios maoy iwag sa akong mga lakang ug suga sa akong agianan. Ang mga Parisiyo daghan kay sila gitudlo nga mao pahinuoy nakapasalaag, nakahatag pagdugang kangit-ngit, dugang kalibog, dugang pagkahisalaag. Wala nga si Lord, mutabok kamo ka mga kadagatan aron pagsangyaw, apan sa diyang madalanan ninyo sila, inyo pahinuon silang mas gipalayo sa Dios. So yang giingnan, nga kini mga Parisiyo, mga buta. Unya nagagiya og buta di hagbong gyud. Sa laing bahin sa kasulatan mga igsuon diha sa Juan. Mao gihapon. Juan Kapitulo 9. Dunay buta diha mga igsuon nga nabuta siya sa iyang pagkahimugso. Ang tanan mga tinunan, Ginoo, kinsa may nungdan nga natawo siyang buta? Siya ba ang nakasala or ang iyang ginikanan? Ang tubag sa Ginoo nga wala siya nataong buta tungod kay nakasala siya or ang iyang ginikanan. But nahitabo kini aron ang gahom sa Dios ikapadayag diha niya. Pagkanindutan no? Mao di ang naay problema kay aron madayag ang gahom sa Dios. So, nagkuha og lapok si Lord, giumol niya, gipahid sa mata, unya gingnan niya ang buta. Natas chapter 9 sa John. Lakaw sa tubig sa Siloam og panghilamos. Ato siya sa tubig sa Siloam, nga nagkahulugang pinadala katong Siloam. Uman niya hilamos nakakita na siya. So, ang nahitabo tungod kay nakakita siya, unya nahitabo pag yun ni mga igsuon nga sa iya nga pagkaayo mga igsuon, gipatawag din siya sa kadagkuan sa relihiyon, sa mga Hudyo o sa mga Parisiyo. Gi-interview din siya, kinsa may nganong nakakita na magkakaroon. Unya nahitabo pag yun sa adlong ipapahulay. So, ang ilang una-una, giayo ka na milagruhan ka, pero ang gaayo nimo dili iya sa Dios. Kay nganong nag-ayo man siya sa adlong ipapahulay, nga dili man ta pwedeng magbuhat bisag unsa sa adlong ipapahulay. Ingon dayon ang buta, wa ko kabalo og unsa siya. Basta kay ang akong naibaw-an kaniadto buta ako og karon makakita na. Og wa po ko kaila kung kinsa siya. Unya mga igsuon tungod kay kining maong buta nahimo mang dako kayong testimony. Og pati siya gipalagpot, gi-excommunicate na siya. Gitangtang na siya sa iyahang membership sa relihiyon. Pagkadungog ni Jesus niya, nilas 35, tanawang 35. John chapter 9 verse 35. Sa Jesus nakabalita nga ang tao nga iyang giayo, gihinginlan nila gikan sa sinagoga. Unya nakit-an niya ang maong tawo o giingnan. Kining tawo gisalikway. Anong gisalikway siya? Tungod kay naayo siya sa adlong ipapahulay. So ningon diya, mituo ka ba sa anak sa tao? Ningon si Jesus, kaya nakitaan man niya ning buta, iyang ipangutana. Ang buta, wa pa kaila, nga siya di ay ang nag-ayo kaniya. Og nagkakita sila, gipangutana niya, kining buta kaniya ito, nga makakita na, mituo ka ba sa anak sa tao? Verse 36, ingon siya, Sir, tugaan niya ako kung kinsa siya aron mutuo ako kaniya, ang tao mitubag. Sa verse 37, si Jesus miingon,
nakakita na ikaw kaniya og siya ang nakigsulti kanimo karon. Pagkanindutan, no? Ang nag-ayo niya, iyang ikahimamat, og niingon nga, ang Ginoo, ang Misaya, ang anak sa tao, niya karon sa imong atubangan, nakigsulti nimo. Verse 36, mituo ako, Ginoo, ingon siya, ang tao mingon, og milhod siya atubangan ni Jesus. Kato ni iyang giayo, ha? Now, listen to this. Once nga nakay encounter ni Lord, sigurado na gyud nang lutoson gyud ka sa relihiyon, asa kang relihiyon na gikan. Palagputo na din ka, di na ka maapil. Ingon diya sa verse 39, si Jesus mingon, mianhi ako ni ining kalibutan na paminawag sa iyang gisulti. I have come unto this world aron paghukom. Unsa nga paghukom? Ningon siya, aron nga ang mga buta makakita og ang kadtong makakita mabuta. Ala, unsa man ni? Libuga po ni. You know, magsugod na dayon ka sa istorya sa Israelites o sa mga Hintil. Because ang mga Hudiyo, sila manong mingong, nakasayod kami sa kamatuuran, nakaila kami sa among Dios. Mao ni ang mga balaod, mao ni ang sulat sa mga propeta, mao ni ang giingon sa mga salmo. Sa ato pa, sila ang nakakita. Pero pag ani ni Kristo, nabuta sila. Kaya dili man nila dawaton si Kristo. Dili man nila tuuhan. Dili man nila dawaton. Then ang mga Hintil, ang mga Gentiles, we say nga buta. Why? Ang gipasabot nga pagkabuta sa mga Hintil, mao nga, wala sila masayod sa balaod. Mungkaon sila kunsa, bisag kunsa, gawa sila balaod. Wala sila masayod sa balaod, wala sila kabalos mga propeta, wala sila nakabasa sa mga panagna sa mga salmo, og ang ilang gisimba dili mao. Gasimba silag tubig, gasimba silag adlaw, gasimba silag kahoy, gasimba silag bukid, gasimba silag bulkan. Pag makakita silag tsunami, moingon na dayong nasuko ang Dios sa katubigan. Pag mudahili na ang lava gikan sa bulkan nga nag-alboroto, moingon na dayon sila, nasuko ang Dios sa kabukiran. Pag makakita na gani sila landslide nga mga naog gikan sa kabukiran ng dagko kayong mga kakahuyan, moingon na dayon sila, nasuko ang Dios sa kakahuyan. Mo ni ang mga Gentiles. Pag anhi ni Lord ang mga Hudiyo nga maoy nakakita sa balaod, sa gisuwat, sa mga salmo, nga pinili sa Ginoo, maoy na nga buta. Kaya di mo dawat ni Kristo, samtang ang mga Hintil, nga wala kaila, nga wala kakita, nga wala makadungog, maoy nakakita sa kahayag. Maoy nakaklaro. Nakita gid nila, mga igsoon, gidawat gid nila. Mananingon si Lord, ni ani ako aron sa paghukom. Kadtong makakita, mabuta. Isa man mga Parisiyo, mga Hudiyo, diningon siya, og kadtong mga buta, ang mga Hintil, makakita. Hangtod karon mga Hudiyo, di gyud mo dawat ni Jesus. Mananingon si Jesus, the prophet, ang propeta, dunay pagtahod sa ubang dapit, pero sa iyang kaugalingon, wa gyud. Hudiyo man siya. Di siya tahuros mga Hudiyo. Pero gisyagit siya, Jesus reigns. Jesus reigns. Gisyagit siya sa mga Hintil. Then, tanawang gisultis mga Parisiyo sa verse 40. Kadungog sila, murag na insulto sila. Tanawang mga Parisiyo, ingon sila. Pipila sa mga Parisiyo nga dito, uban kaniya, nakadungog sa iyang pagsulti niini. Og sila nangutana kaniya, buta ba di ay usab kami? Ilang gipangutana si Jesus, buta ba di ay kami? So niingon si Jesus sa 41, sa Jesus mitubang, kun buta pa kamo, wala unta kamoy sala. Apan kay nag-ingon man kamo, nga makakita kamo, sa ato pa sadaan kamo. So ibot gipasabot.
Ningaw mga Hudyo nga di mi buta, but gipasabot nga kita mi kahibalo mi pinili mi nga katawhan. Nagbasa mi sa balaod. Kabisado na mo ang mga panagna sa mga propeta. Gimemorya na mo ang mga salmo. Muna iyang gipasabot. Nga moingon sila dili sila buta. Gitubag dayon sila ni Lord. Kay nag-ingon mamong di mo buta sa to panasayod mo, nakaklaro mo, nakita ninyo ni, nabasa ninyo ni, gimemorize ninyo ni. Sadaan mo. Kay makakita maday mo, wa man mo gabuhat. Pero ang mga buta, ang mga hintil, ang wala na kay balo, ang wala na kadungog, ang wala na kasayod, giwalihan ra gani sila, humagwali, naghimog milagro, ni dawat og nituo. So sila, karon ang mga buta, mao hinuoy nakakita, nakaklaro. Samtang ang mga Parisiyo, kadaghang himuag milagro, masina og samot. The more nga si Lord manudlo og maghimog milagro, musamot kangit-ngit sila, musamot mo grabe ang ilang pagkabuta. Mauna mga igsoon, nga ang duha ka buta nga gihisgutan sa Mateo, sila ang mga buta nga mas makaklaro, mas makakita, o mas tinaw ang ilang pag-ila sa Ginoo. Kaysa niining mga Hudiyo nga nagtuon sa mga propesiya, pero pag anhin na sa gihisgutan sa propesiya, wala sila kaila. Munang sila'y gihisgutan nga buta. Napabata? Amen? Now, padayon ta mga igsuon. Daghan kaayo, ari na ta sa ato ang panahon karon. Dili lang ni naghisgot og literal nga pagkabuta. Once nga ang Bible moingon nga bakol, gihisgutan niya ang tanang problema sa tawo. Sa atong panahon karon. Pag moingon na gani siya buta, gihisgutan niya ang tanang problema sa tawo. So, unsa may hinungdan ni ining pagkabuta sa mga Kristohanon karon? Ang uban, sige gukod og kwarta. Ang uban, sige gukod nga musikat. Ang uban, sige gukod nga makagunit og gahom. Politics. Unya, kining nakakita sa kamatuoran, nakasulat sa Bible nga sila mabuta gyud pinaagi sa kwarta. Tagaan mo na kog example nene, ang mga sundalong nagbantay sa lubnganan. Sa pagkabanhaw ngurog gyud sila, kaibaw gyud sila sa naitabo. Mo hinungdan nga nanagan sila ngadtos mga kadagkuan sa mga Hudiyo, sa mga pangulong pare og ningon sila. Nakita na mo ni naitabo, mo ni nabanhaw. Ningon ang Bible, gibayaran sila dako kaayong salapi. Dako kaayong kantidad. Og ila dayong gipanugilon nga si Jesus gikawat og wala mabanhaw. So, gining kwarta, mga igsoon, makabuta ni. Now, kining atuan nagyong panahon karon, ang nagblind gyud og ayo og nagilad og ayo nato, kining mga cellphone nga atong gipanggunitan. Aron daghana kaayo nagyong Kristohanon nga irresponsable na kaayo. Wala na nila makita ang kalami, ang kaanindot, ang excitement, ang kalipayon sa mga saad, sa Ginoo, sa mga pulong sa Dios. Og tuan na sila sa cellphone siging scroll. Pagmata, cellphone. Pero inig ka Sunday, makita ni mo ni silang murag grabing dako ang ilang paghigugma sa Ginoo. Pero buta na. And for so many times, wa ko nakigsulti nimo kay igon kanako ang tuyo sad nako ane akong kaugalingon. Ingon kani Mami,
Dili ra sa kumulakaw, uli ra niya dire, unya ra iniguli tanimo, usa ta mulakaw. Kay matulog sag ko. Apit na alas 4 kutos kadlawon, bako katulog. Kay ga-prayer men ako ikape gibutan sa daplane kato bitaw. Ga-prayer ta gabi ba? Isog kayo god. Bako katulog. Ni mata na lang ang bata, unya ningon siya, Daddy. Oh, we're awake. We're awake. Daddy. Igda-igda siya, ligid-ligid siya, we're awake. Gamata ko numi. Alas 4 na. Ingon ko sa akong wife. Ni mata siya, anang pagkabuntag, ningon siya, naunsa dahil mong zanaya. Ngawa man mo na nga tulog. Eskwela, gapon siya, bisag wa na tulog. Eskwela. Umanya eskwela, ni uban pagid siya na mo. Now, tulog. Ingon ko ni mami, ihatod sa nang bata dito sa eskwelahan, inig human ito, uli sa lamang mo dire, unya, inig uli ninyo, usa na ko mo, kuyog ni mong malakaw ta. Matulog sa ko, kay kitugod ko. Ingon siya, tulog. Ritso na ta. Tulog, mag-cellphone, nagyapon ka. Tinuod po. Uban na lang ko niya, lakaw Kabalo mo, kung atong iatras ang kapanahonan nga radyo patong atong paminawon, inig karat-karat na dugdugo ng baterya rong mutinaw. Ibuad sa init tong baterya patong bato. Nya tan-aw ng oras kay alas 12 na. Ninyo ang batang gamhanan. Daliya, uy, sugod na ron. Ya katong time ha, lami kayo tag paminaw. Dili lang sa radyo na tayo madungog, lami kayo gyud. Sa mga pagwali po, lami kayo ang atong pagpaminaw. Karon nga na cellphone, bisag nay wali mag-cellphone. Bisan sa time sa preaching ga scroll. Muna ningon ang Bible nga nakakita nga buta gayud. Og kadto niyang mga buta, mao na sila'y makakita. Unya kadtong nangauna maulahi ug kadtong giampo pa nato ron kay wa pa nangalagad mauna unya nay manangyaw in the future. Grabe kayo, blinded kay gid ang tao, na blind gid siya og ayo. Nya kita mga tao mga igsuon kanunay yung pasanginlan ng yawa. Si Satanas gid ginigid si Satanas bisag iyang tinuyo ano. Humana nagingon ang Bible, by the blood of the Lord, by the blood of the Lamb, tinalo na nato, gipildi na nato si Satanas, pinagis dugo ni Kristo. Pero kay ang tao reluctant, taslakan, tapuan kayo. Pildi, hunghungan na gani ni Satanas. Ayaw, sagsimba ron kay. That's Kuya Roger. Siya, gikag Thanksgiving, paghuman simba, paghuman Jesus Reigns, kuya, di ba? Jesus Reigns, pagkasunod, uy, prayer meeting. Huway sa siguro. Huway sa siguro. Una-una po. Dito. Kabalo ka, kanang napakas niyong balay, gikang katrabaho, kapoy, kaya na, pero abot na nimo, labi na magsugod na, mausubo na imong gibate. Kasuway mo? Bisan gani karon di na kaganang mo are. Pero pag abot nimo na minaw, kaspulo sa Ginoo, di ba? Sakit. Igo kayo. Now listen to this. Ang grabe gyud kayo nakapabuta gyud sa tawo nga igsoon dera. Basahon nato ang 2 Corinthians. Ato ta 2 Corinthians chapter 4. Kini mga tawo nga di mo dawat sa pulong sa Dios. Dili mo dawat sa kaluwasan. Mo ni grabe kay ni nga pagkabuta sa ilaha. Atong basahon mga igsoon. Ningon ang 2 Corinthians chapter 4 verse 3 abot sa 4 tanawan ni. Kay kun wala hisabti ang maayong balita nga among giwali, no? Kay kun wala hisabti ang maayong balita nga among giwali,
ang wala makasabot niini kadturang wala mga luwas. Kanang nasimong tapad nakasabot na kay naluwas man na. Pero kanang wa pa naluwas, pawala ra gina. Nya verse 4, tanawon verse 4. Dili sila motuon niini tungod kay sa rason. Gibutaan man sila sa Dios niining kalibutana. Ang ilang mga huna-huna. Ang ilang huna-huna blinded. Muning ang atong huna-huna punon sa yawa og kalibog. Punon sa yawa og kabalaka, mga daghan kayong mga angayang huna-hunaon. Imagine niya pa Tanawan ko ni sakit sa Pinoy. Daghan na kay kag problema. Ga problema pag yun kang nagbulag si Kim Cho o si Gerald. Naunsa man ka? Nya marag big deal na kayo na nila, mag-istorya-istorya na sila. Grabe kayo si Daniel Padilla o si Catherine Bernardo. Nya kini man gud si kisa tong bagag kilay. Ha? Kini man gud si Andrea. My goodness. Panukdok og bataw sulod sako baligya atong tagpan 5 makakwarta pa ta. Pati ba naman pangalas mga artista, mga career sa mga artista, mga kinsay ilang laki, baye, problemahon na to. Ha, grabe po. Sa tinuod lang, ako kasabot, aning atong gobyerno ron. Allah, grabe yun. Problema kayo na itong gobyerno karon. Sigig panguy-koy anang sinintabo niya, wala lamay pagtagad atong binilyon nga kawat. Ngawat ag mangga, matik priso na, pero mangawat ka og bilyon, 3 years nga investigasyon pagila. Unya, makonvict na gani na, musulat pa na, kuan pa na sila, musitawagan na, appeal. Musitawagan na. Ipasubli nila ang kaso, ipasusi nila otro ang kaso, bisag na-convict na. Mabitaw nang naay kongresista sa unang galingkod, bisag convicted. Ngawat kang mangga, presudahin ka. Muingon ragani kag, Danilo resign, presudahin ka. Di na masabtan niya itong kanon. Nya affected kayo, tana. O sana sa mga nakabutan na ito, nga wanang laman tayo time na basa sa Bible. Hello? O niya, ikaw po nung nahigugma, kayo ka. Diyan ka nang imo nahigugma ka, kaya makabutan po na. Kaita. Daghan kayo makabutan. So, niyo siya, ang Diyos aning kalibutan na. Og number 1, yun ang mga igsoon, kung ato lang yung himoong literal ni atong pagsabot. Kinig yung kwarta. Makaingon na lang yung ko nga, kining kwarta, dili na siya makabuta, makabuang pod. Kaya imagine na, dato na kayo ka, pero mangawat gyapon. Makaliso din ang kwarta pod. Blinded by the God of this world. Ngayon siya, in whom the God of this world had blinded the minds. Ilang una-una? Of them which believe not. Nga naman, kay tingali, unyag mutuo sila. Makasabot sila. O mga luwa sila na list. The light of the glorious gospel of Christ, whom is the image of God, should shine unto them. Gibutahan sila kay basin unyag madanagan. Kasi na ipanyo diha. Biko ni. Kanang naay ni gahi. Hello? Mura ba karon dili gyud makakita
Kaya arong pagpasiga sa suga, di nagyapon makakita. Kaya gitaptapan man. Blinded. Gibutaan gyud. Ako na ibalik kay kaptan sakit sa ilaga. Asa na sakita? Tunog-tunog kas tubig ba? Leptos? Joke ra na, kasi mo to ka. Balo tanig. Grabe kayo. Blinded yun. Saan pagkakitaan na? Nga bisag naa ang giwali, gipasigahan. Di mo siya kakita, kay gitaptapan man ang iyang mata. And usay, kini atong garbo, kining atong pagdumot, mo na nila gabuta sa ato. Pawin na kinig, ampoy mong kaaway. Saan pag-ampo nga, lagot kay ka, kaaway, gunan mo. Makabutag yun. Ug daghang Kristohanon ingon ani na karon kabugat ang problema. Dili na makakita sa unsay mas importante, mas gikinahanglan, mas angayang unahon o mas gikinahanglang huptan kay nabutaan as mga butang. Pwede na ipatuyok-tuyokon. Murag gabagyo niya akong microphone. Nabutaan as mga butang, mga igsoon. Naana sa mga butang nakafocus. Kabalo mo? Kining atong problema, madubli pag yun. Kaya atong problemahon. Ha? Kanang watay kwarta niya, magproblema pag yun ta. Watay kwarta. Problemahon pag yun. Onya, na kay problema ron. Problemahon pag itong ugma. Samot kabuta yun eh. Daghan kayo tag problema yun. Ikaron, gusto ni Lord nga makasabot gyud ta og ayon niini. Nga magkinaunsa dili pwede nga ang Kristohanon mabutahan gikan sa kamatuoran. Bahala na lagbuta ta sa mga butang aning kalibutan na basta kay sa mga butang nga iya sa Dios. Klaro kayo nato. Pero mga taong walay siguro mag-unsas kinabuhi. Dili sure og unsay tawag sa Ginoo sa ilang kinabuhi. Pero mga buluhaton sa kalibutanong, klaro kaayo nila. No? Nya, tawgon sa Ginoo, mayon na nito, Harold, Harold. Sa guron. Muna naging na yung katihol-tihol. Harold! Tam siguro ron. Unya, kung tawag na ganin sa mga kalihukanong, mga kalibutanong, kalihukan, klaro kayo o tinaw yung kayo. Muni mga balantayan gyud nato mga Kristohanon. O kinahanglan gyud nato na nga masabtan pag-ayo. Nga kaniadto butata sa kamatuoran o giablihan sa Dios ingon siya ang mga tawo nga naa sa kangit-ngit katubit ang mga tawo sa Neptali o sa Sibulon. Giprophecy sila nga katawhan sa Neptali o sa Sibulon nakakitag dakong kahayag. Pag-abot sa panahon na taos, Jesus, didto siya ni ining maong dapit, naghimog mga milagro og nangwali. Muna'y katumanan. Kita usab, ingon ana atong kinabuhi kaniadto, nakadungog tas pulong sa Dios na danagan ta, nakabaton tag kahayag. Then samtang naapa ang kahayag, nahigugma kag-ayo, nalipay kag-ayo sa maong kahayag, na in love kag-ayo sa pulong sa Ginoo, kanang kiligon na kag inigmata ni mo sa kay word ni Lord nako napudrong adlaw. Pag-abot sa panahon na butahan na social media. Ang panahon mga igsuon nagkahurot. Gamay lang kaayo ang panahon nato. Ato pag yung usikan. Ang Ginoo nangandoy na makakita unta ta sa mga butang ang ayan gyud nato, ang ayan nga ato gyung makita. Aron nga makailata. Unsa gyud ang mas labi di ang importante og bililhon. Samtang si Eliseo, not Eliseo, si Elisha.
Elisha, yeah. Gilibutan na sa army ang ilahang kampo. Iyang sulugoon ni mata ng sayo. Nangihi, guro to ba? Pagtanaw niya, ningon na siya, my Lord, Master, tabang, gilibutan na ta. Hadlok kayo siya. Ibangon na yun si Elisha og nag-ampo siya. Ginoo, ablihi ang iyang mata. Ug ang sulugoon ni Elisha, naabli ang iyang mata og nakita niya ang mga angels nga nagkalayo, nga nagsakay mga karwahe, nga mas daghan pa sa mga sundalo nga naglibot nila, sundalo nga mga kaaway, mga igsoon. Something na nabutaan ta tungod kay ngato nakita ra ang mga problema. Wala nato nakita ang grasya sa Dios. Ang panabang sa Ginoo. Kining pagdumot, makabuta usab ni. Ningon siya sa Matthew chapter 6 verse 12. Pasayloan ninyo mga nakasala kaninyo aron pasayloon kamo sa inyong amahan nga tuwa sa langit, kay kung dili kamo magpasaylo sa mga nakasala kaninyo, dili usab kamo pasayloon sa inyong amahan nga tuwa sa langit. And we know nga mas dako ang atong nabuhat kaysa ngadto sa Dios kapag pakasala kaysa gibuhat saan nga sala sa atong isig katawo diri nato. Pero mabutaan ka. Kay naa ka sa iyang gibuhat, naglantaw mo nang nasuko ka, naglagot kag nagdumot ka, wa ka galantaw sa gibuhat sa Dios diyan nimo matag adlaw. Muingon na kang gipasagdan man ko ni Lord, di amang ko sa grabing kawala doon, wa naman ko tagdan ni Lord, paminaw pag-ayaw, makadungog pa ka, amen. Makasulti pa ka, amen. Makasimhot pa ka, amen. Imong dila may panglasa. Makapagawas pa ka sa imong ihi. Makapagawas pa ka sa imong hugaw. Makatindog pa ka, makalakaw pa ka. Gisubang ang adlaw. Nisalop ang adlaw. Nakatulog pa kag kagabion. Nakamata po kag kabuntagon. Na kay hangin wala bayring giginhawa. Gipaulanan ka. Gitagaag pagkaon. Naatanan. Kung kana lang imong tan-awon sa usa ka adlaw, dili nimo na kayang bayran. Ang mga prime minister, ang mga presidente, kung magpanaw sila, magdala sila, kinadaghanang sundalo, presidential security. Pero wa ka gabayad, wa ka gaswildog, proteksyon, nagiubanan ka ni Lord, hapit ka ni Dasmag, hapit ra kay nag-uban si Lord. Wa to'y bayad. Kung naalang ka diha gatanaw sa gipangbuhat sa Dios, bisan sa usalang kaadlaw. Imagine na, pag mata ni mo, di na kakadungog, di na po kakakita, walay lasa, di ka kasimhot. No? Bisan gani, kuko, blessing na kayo na. Imagine, nagpaakon ka, katol kayo, yung wakay kuko, kikito na lang ni mo, no? Daghan king gibuhat si Lord, pero di na to ma-appreciate, na blind ta, nabutahan lang yun ta, sa mga butang aning kinabuhian. From now on, gikan karon. Kabalo mo, abot lang og basta kay ako nang giampo sa Ginoo nga someday mahitabo po ni sa inyo ha. Nga kanang halos everyday excited mo unsa ka word ni Lord sa ako karon. Kanang ingana. Lahi man tong mubasa ra gyud ka kay basa na lang. Arong matulin. Kini mga estudyante, ma'am, naa sila'y professor nga kada adlaw no, mangayo og Bible reading report. Not report, kanang record ba? So magbasa sila ilang kusgon. 1 Corinthians chapter 5 verses 1 to 13. Nadungog na nga may immoralidad diha, ilan ang i-record pagkahuman isend. Ambot og sa dihang nasend na imong pangutan-on nya usa may imong na katunan nato imong gibasa. Na sila lamay nahibawa na.
Kay lahi man gyud magbasa, kagabi gahisgot may kabahin anang giving. Ayaw kag himog usa ka butang nga wa ka kasabot. Og ayaw po kag himog usa ka butang nga ikaw gibutan ka. Kanang ikaw ug ang Ginoo maoy nagsabot. Nga ako ning buhaton para sa Ginoo. Di na ako ni buhaton kay giingnan ko. Buhaton ako ni kay mo na giingon sa Ginoo. Ikaw ug ang Ginoo. Pangilad man ang dapat kalon January dire inyong mga unang kalon pangilad na. Mga ikarapulo, pangilad. Siya ug ang Dios mo'y magsabot. Dili na siya pwedeng muhimog iyang desisyon kay nahadlok sa tao, kay mosunod sa tao, dapat siya ug ang Ginoo. Mayong gabi na pa mo. Balikon nato ni mga igsoon, dili pwede gyud nga mabutaan ka sa kamatuoran kay ang kamatuoran mao man gani gyud ni naghatag nimo og kahayag. Gani sa pag-anhi sa kamatuoran ingon si Lord, I am the way, the truth. Ako ang dalan ug ang kamatuoran. Sa pag-anhi niya, maoy hinungdan nga mga Pariseo na butaan ug ang mga hintel nga mga buta nakakita sa kamatuoran. Kadtong nag-ingon nga naas kahayag, natabunan na hinuas kangit-ngit ug ang tuas kangit-ngit maoy nadanagan sa kahayag. Mao ni ang atong kaimtang kaniadto. Sa wala patay Ginoo kinabuhi, do na tay mga relihiyon. Sa wa patay Dios sa kinabuhi, do na tay mga relihiyon. Apan ang atong kinabuhi iya sa demonyo. Puno sa mga bisyo, puno sa mga sugal. Babaye, lalaki, panglaki, pangbabae. Pero sa diha na ang pulong sa Diyos. Diha si Kristo. Sa diyang nadungog nato ang pulong sa Diyos, natudluan ta, nagiyahan ta, o nadanagan ta, mao nga ang atong kinabuhi, nakakita sa kahayag. Ang mga Hudiyo, imposible kayo silang maablihan. Why? Naghuna-huna silang dili sila buta. Number 2, imposible kayo ang mga Hudiyo nga maghinulsol. Kay naghuna-huna silang dili sila sad-an. Og sa mga Kristohanon din his Lourdes, apel ang nagwali, dili magkat-og pagpaubos, tungod kay ang atong huna-huna, di tagarbuhon. Katong mga garbuhon, ingong amen. Tungwa nag-amen. Hari gito. Nga naman, dili ta makahimo basta kay dili nato ang kunon. So like dool og doktor, mayon ang doktor, gaon sa man kadire sa may imong sakit. Okay ra man ko. Nabre ko sakit, o man. Gaon sa ra man kadire. Wala ra, kikita ra nimo. Basta di ka mo angkon. Mayon doktor, unsa may gibati nimo? Sakit imong tiyan? Di man. Sakit ni agay. Dili man na sakit, pero agay. Ano yung mga Pariseo? Dayon ningon sila, makakita man me. It means nga, kami may naas insakto. Kami may naas kamatuoran. Kabalo mo? Kining mga tao nga siging gaangkon, nga sila'y una, sila'y insakto, mao po na yung mga taong insultador kayo. Mao po na yung mga taong tigbutang-butang. No? Mingon ni silang iyas Ginoo pero walay respetar. Toy, pastoy. Nganaon lang mga pastor. Mga laing reliyon, oy, sulpot. Di ba? Sila man nag-claim man sila nga iya sa Diyos. Pero ang ilang pagpanulti, walay paghigugma. Pag-BIBI. Gatuo lamang mo ka nang naara sa eskwelahan o naas trabahoan ng mga bule nga mga tao. Pati ng mga reliyoso, buli kayo. Mga na din na sila, mga tapulan, mga sulpot, mga pastoy, pastoratoy.
Usuging mangbuli. Unya, kung imo nang paminawon o imo nang tagdon, kung analyze mo na, kini mga taong musultig ingana, do you think na doon na Diyos? Na ay Ginoo na, nga ang Ginoo paghigugma man, ang Ginoo na higugma, ang Ginoo maluluyon? Mauli na ta. Gabi na. Karon, ang duha ka butang ang naglingkod sa dalan, sawa pa miabot ang gitakdang panahon nga mulabay sa Ginoong Hesukristo. Doon na sila'y mga nadungog. Ug ako nagtuo nga kadto usab nga mga makakita, mas doble ang ilaha tungod kay nakadungog sila og nakakita pagayod. Usbon ako, galingkod ning mga buta og ang ilara kang ilang nadungog. Samtang ang mga Pariseo ug mga Hudiyo, nakadungog sila sa giwali sa Ginoo og nakakita pagyod sa gibuhat ni Lord. Doble. Apan ang tinuod mauni. Kadtong mga buta, maupahinuoy mas nakaklaro, mas nakaila, ug mas nakasabot. Kaysa sa mga nakadungog literally ug nakakita physically sa nahitabo. Sila pahinuoy na nga buta. Hangyoon mo na ako, mga Kristohanon, igsuon dihas Ginoo. Kita, nakakita, kita ang nasayod, kita ang nakadungog, o kita ang natudluan. Apan ang problema, kung naanatas trabahoan, kung naanatas eskwelahan, usahay, mas maayo pagkagawian, pamatasan, pagkinabuhi, ang wala diha sa Ginoo, kaysa sa mga nagbasa, natudluan, o nag-alagad sa Diyos. Si Lord, naas mga kahaya, ang naa sa kangit-ngit, mas makamaupang mugamit sa ilang panahon kaysa sa mga taong naa sa kahayag. Uwaw kayo ni. Kanang imong dughan, dugduka, ing nang paghinulsol na. Sige, kitang tanan, paghinulsol na. Mag-pray ta mga igsoon. Ginoong Dios, daghang salamat sa mga mensahe nga among nadungog karon. Kami nagpaubos og nagampo. Nga tungod sa kamatuoran imong giablihan ang among panglantaw. Kita namo ang imong mga buhat. Nasabtan namo ang imuhang mga pamaagi, pagtudlo ug pagkinabuhi. Tabangi kami, Lord, nga magkinabuhi ingon nga Kristohanong makakita. Kay kung Kristohanon kami nga makakita o muingon kami nga naa kami sa kahayag apan ang among pagkinabuhi, kapandulan, kami pahinungdan sa grabing pagkabuta nga mahitabo sa mga tawong nagalantaw, nagasudong sa among mga pagkinabuhi. Tabangi mi karon. Hatagi kami og tamis nga panglasa sa imong mga pulong. Og himoa o Dios nga among kasing-kasing og hunahuna. Buta og pait na alang kanamo ang mga kalipayon nga iya sa kaaway o Dios. Ang imong pulong nagaingon nga ikaw gayud ang Dios nga gamhanan. Ug ang tanang butang mahimo mo o Dios. Panalangin ang kada usa sa di pa mi mamauli, Lord. Thank you for your word. In Jesus' name. Amen. Manindog ta mga igsoon. Hallelujah. Pagkamaayo mo, O Diyos,